Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Fligirl o si Nonchalant. Sabay! Ya lang agya. Sapa ba? Yana. Sapa. You're here. Kuya, anong ipakastan man mo siya? Anong siya man, kuya? Dili ko mo sugod. Sapa? Ibutang na siya, kuya. Ibutang na siya. Why? Kay bukat na siya. It's not for you to see, Yana. I'm sorry, kuya. Naluoy man ako kung natanaw ni mo nga nag-alsa niya. Bukat pa ya, ug lisod pa kaayo ang lakwan. Ako na gusto. So, if you'll excuse us. Kasakit. Basta na kami, girl. Kapyot lang niya og tarong, ha? O sa to kasi kahapdos sa dugan. Yahay po mga Christine. Ay, Shut up! Oy, better. Oh, bitter. Ala, to ala hindi pagkalito ko. Oy, naglagot ako niyo doha. Naglagot ako. Para ka bang ang palaya, Peter Guard. Sintuyo, lagot ka. Sira mo nang usagod. Doon na sila, oy. Uban sa iyang kalag. Ngapit na mo biyasab niya. Kay nanimaho siya. Oh, busay yan na, oh. Nakatawa, oh. Yan na, busay. Masa sa... Ayaw, oy. Di siya mangimasa. Dili. Pahuman. Gani. Ay. Wala, ingon ka niya. Dini mo pa himasaon, ha? Kasabot ko. Masakit naman gani ka. Dali ko makasabot. Ay, dili, oy. Paligoon. Kaya aron, mawa na sad ng iyang katol-katol. Oh? I so hate you na. Wala, lakaw. Yan na! Yan na! Asa ka pa ingon, oy! Yan na. Ko, ayaw pagbuot. Tanar gani, buti na yun. Sana mo tawag ko? Ay! Wato na lang nato kay luoy man sab. Kalingawan niya na sa mga ukoy din he. May na lang, may makabadlong. Busay, may ukoy? May na lang may makabadlong, di ba? Ha? Busay, may ukoy? Dili, niya na ba? Aw. Ika ka, nagsigigaw yan, naglakaw. Matunggan niya na sa mga ukoy tinood. Busay! Sit! Makalagod. Ikugos niya si Christina. Bisan lisod kaayo, huwag yun niya ibutang. Ug ang bisit na babae, ni Kara sa nisandig na hinoon sa indugan. Shit! Kanong nisandig masiya? Ako man to. Ako lang ang may katuod nga musandig sa dugan ni Facundo. Shit! Yaw-yaw ka dyan? Wa! Mikantar ako! Lay lagi to, no? Pero lagi pagmahal. Uto pang mga bisit ay... Katawa Ano bang niaman ni mga unggoy din ni? Open the door. Maglisod ko. Ibutang na gali ko. Ganiya pa ka nagkugos na ko gikan pa sa busay. Ipaningon ka na tayo. Just open the door. O na. Close and lock it. Ha? Nga nang ilak man? O magalit ang lock ganina nga namiya ta din Fine. Don't lock it. Pero ayaw kong basula kung makita ta nila. Ha? Hoy! Unsaon ka nimo, ha? Ni ako nimo gibutang sa kama. Unsay mong buhaton ako? Gikasal na ta, di ba? Oo, pero joke naman to. That we agreed. Oo, pero joke na to. Let's consummate it. Hoy! Kiyo po niya kiyang parong. Shit.
gisunod niyang iyang puti at t-shirt. Bisit, nangamay ang abs. Like the view? Ha? That's it. Unsa? Di ko, uy. Come. Ay! Unsaon ko nimo? Ayaw pa. Virgin pa ba ko? Uy. Nganong may pause man kaog? O gitutukan ko nimo? Ha? Never been kissed. Never been touched. Of course, you're a virgin. Take me slow. Oh, I will. Talikod. Mas ganahan ko, ana, kay mauwaw ko. Kipaubos ni mga kong zipper. Fakondo. Of course. Aron makailis ka na. Ha? Pagwalang blank t-shirt niya sa akong tukador. Oh. Mao na to? Iya lang kipaubos ang zipper aron makailis ko. Oh, shit. Kauwaw. Ka-assuming na ako. Shit. Oh! I hate me. Kung mao ni, dili ni mao. Oh! Oh! Yes, come in. Hello, Augusto. Oh, Alfonso. Niya ka. You said come in. So, mudayon gud ko. To what do I owe you this visit? Oh, you know kung unsay imong utang nga akong giani. Aron paninglon, kumpadre. Oh, Can I take a seat? of course. Have a seat. Kapante kayo ka sa imong gilingkuran karon, kumpadre. Natural ka na. Because I am the CEO. Nining maong kumpanya. Oh. Not for long, kumpadre. Alfonso. Hapit na mo abot ang higayon nga pagpaningil, kumpadre. Alfonso. Nasayod ka na sa gusto kong bayad aron madiskasi ang tanan. Wa ko pa makiti ang akong apo. Wa pa ko masayod kung hain siya karon. Tinuod, wa ka masayod. I'm sorry. Pero gibuhat na nako ang tanan aron. Nakita na siya sa akong uniko iyo. Nasayod kung nasayod ka na. Alfonso. Hacienda Montemayor. Nakaroon dito ang imong apo, Augusto. Now tell me, coincidence ba ang ilang pag-abot ditong napita? O ikaw mismo ang naggiya niya aron mahibalik sa maong dapit? Alfonso. Nevertheless, paningnon ko paghihapon ang imong utang nga angay nimong bayran kay dugay nang nag-overdue. I'm sorry, pero di ko ka na mahimo. Wa mahigugma ang akong apo sa imong anak. Ug di makaayo sa ilang kaminyon kung way pagbati nga nagpatunga kanila. Mahal sa akong anak ang imong apo. Pero wa mahigugma ang akong apo sa imong anak. Oh, well, makato na siya in the long run. Imposible ka na. Nasayod kang di ka na imposible. Wa siya'y choice kundi mahalon ang akong anak kung maminyo na unya sila. O karon, I demand a payment, Augusto. Kung dili ka gustong mawa ganibo ang tanan mong gihaguan, o kasilakan kasi mong apo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode.
Bye!